Pito ang naangol sa disgrasya sa may crossing sa Barangay Lawaan Ono, Dakbayan sa Talisay ganinang kadlawon. Panagbangga tali sa usa ka bus ug usa ka SUV mo'y hinungdan sa pagkaagol sa mga biktima. Ani ang live report ni Femari Dumabok. Fem? Sa suglan sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Traffic Police ug sa City Toda nga ang nagbaniho sa SUV maoy giingon nga wa motuman sa stop signal. Hinungdan nga natabo ang disgrasya pasado alas 3 ganihang kadlawon. Maayong pagkapiyapi ning passenger side sa SUV ug naguba usab ang atubangang bahin sa bus di pasiruan. Mato di Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda nga ang SUV ang gikan sa amihanan nagsubay sa Dan and Bacalso. Ang ni left turn padung sa Cebu South Coastal Road unta. Sa dihang ni left turn ng SUV nadasmagan kini sa bus. Ang disgrasya nahulikam apan nagdumili lang una sa pagpagawa sa footage ang City Toda. Gingong makita nga stop signal na ang pa-left turn o go signal ang sahabig sa bus. Naka-break yun ang bus pero naabtan siya. Naabtan siya. So sir, at sa katunga disgrasya, wala raman noy nakalas? Wala rin na nakalas, apan nakaangkon lang og grabing damage ang auto. Sa buong disgrasya, 5 sa mga pasahero sa bus ang naangol ug nadala sa hospital. Naangol usab ang driver sa SUV ug sakay niini nga classmate ug nadala sa Tambalanan. Usa sa mga naangol nga pasahero ang iyang amahan ang padung untang mobiyahe padung sa Leyte apan wala na lang modayon. Pasado alas 10 ganihang buntag nag-abo sa Talisay Traffic Police Office ang mga naangol nga pasahero ug amahan sa driver sa SUV. Ang amahan sa driver sa SUV nagdumili na sa pagpa-interview at tubangan sa kamera apan miangkon nga dunay sayo pang iyang anak. Nagkasabot ray noon ang duha ka mga habig. Disgrasya mama, man di matinoyo. Di mawala dawato lang kay di man kay gamay raman sa. Di man ang disgrasya, di man ang tagaan. Mga gini ni tabo. Di dawato na lang. Samtang padayong awhag sa City Toda sa mga driver nga maghinay-hinay diha sa pagmaniho ug mosunod kanunay sa lagda sa trapiko. Sa miaging semana, kining motorsiklo ang nahulikam nga mipasutoy sa pagpadagan inay nga mosunod sa traffic light sa Barangay Poblasyon padung sa Tabunok. Hinungdan nadasmagan siya sa usa ka motorsiklo nga padung sa Southern Cebu. Natumba, lakip ang mga sakay niini nga dunay bata ug babae. Sa suglan kalabot sa disgrasya sa bus o sa SUV, matod sa amahan sa driver sa SUV nga pabilin pa ang iyang anak na sa Tambalanan uban na sa classmate niini, ilabi na nga ang classmate nakasinati o nakaangkon kini og fracture sa iyahang bukton. Lan? Okay na nga, salamat, Femari Dumabok.